Amen. So ning kabutagon ang atong sigutan, God's new creation. Bagong binuhat sa Ginoo. So kining igsoon, ang 2 Corinthians gisuwat ni siya sa magsugod ni sa 1 Corinthians. Asa man ni magsugod? No? Sa 1 Corinthians mo ni siya ang Corinto mga igsoon mo ni pinaka problematic church kuno kung basahon nimo ning mga gitukod ni Pablo. Kasi Pablo mao ni siya kanang pinakabanggitan nga apostol nga nabuhi kaniadto kay nasa 13 ka libro nga nasulat gikan sa Book of Romans hangtod sa Philemon mang siguro na basta kay na 13 na siya ka libro niya kaning Corinto 1 Corinthians mo ni pinaka labad kay sa ulo ni Pablo nga simbahan tungod kay daghan kay mga tawo nga na Christian na napoy mga tawo nga magsagol-sagol sa ilang pagtuo nga magsamok-samok napoy mga badlongon diri kanang daghan kay badlongon diri magbubuhat gyapon sila mga sala kaniadto mo nang sa 2 Corinthians mo ni gitawag kuno og the painful visit ni Paul kay aning 1 Corinthians sige ra man siya padala og suwat so nasabtan nato sige siya padala og suwat sa mga problema sa simbahan nya wala siya kantos pag 2 Corinthians bindong ligid sila aning simbahan na amen nakasabot bang tanan nga makita nimo ni siya sa Acts chapter 18 mo ni ang time nga mi-visit si Paul sa simbahan sa Corinto. O niya, dahilak si Paul aning pagsulat niya sa 2 Corinthians dayon kining grabing kaguol niya sa mga tao aning simbahan na tungod kay ang mga tao ani pobre kayo sila o niya need sila og tabang na mga orta sila dayon si Paul pag gipakaubos nila kay di ibang manulti niya ang si Paul nagpaubos lang sa ingon nga leader sa church kay dili man pwede nga ang siya ang mabayaw o niya ang church ang si Kristo dili mabayaw siyang kinabuhi. Mo na gituyo niya nga magpaubos siya kay di siya gusto nga ang iyang pagkamaayo, ang iyang pagka-bright ang mabayaw kun og nga dili na babayaw si Kristo. So nakasabot sa punto. Mo na nga aning time igsoon sa atong gibasa karon 2 Corinthians 5 kanang gitawag siya og kining God's new creation nga kita nga mga Christian kuno mga bag-ong binuhat sa Dios. Tanang mingon bag-ong binuhat. So kanang ako nang pautana unsa man ning new creation nga gipasabot dire unsa man ning nangabot na sila palihog kog tagbo nila. So kaning new creation mga igsoon kining gitawag ni siya og something fresh or different. So ay sa muglingin nila kay drag artistas tubangan. Bitaw. Diba si mga lingi na tanan ba duhar ka buok. So kaning new creation gitawag siya something fresh or different. Or kaning gitawag siya lain nga creature. So but pasabot aning new creation kaning different creature or fresh creature kuno. It signifies the believer's rebirth and the indwelling of the Holy Spirit. So mani punto igsoon nga sa time nga gidawat nato si Kristo nga atong Ginoo manluluwas naangkon nato ang Holy Spirit. Amen. Dayon kaning Holy Spirit igsoon mo ni say rason nga ang atong kasing-kasing nga bag-o siya. So nakasabot nya sa time nga nabag-ong imong kasing-kasing mga igsoon ay gitawag siya nga spiritual nga birth or born again siya nga meaning. Nakasabot ang tanan. So, ang meaning lagi sa born again, kinaang imong kasing-kasing mabag-o. Motalikod ka sa imong sala, unya, mangalagad ka sa Ginoo. Nga lang kasimpol, tanang sala nga imong ginabuhat sa una, imo ng biyaan, unya, mangalagad na ka sa Ginoo, o tanan nga dapat ipabuhat ni Lord sa imo ang imong buhaton. Welcome na to atong mga bisita, gikan pa ni sila Korea, nga mga puti, kini sila, oh. Mga bini ni sila, bini 2.0. Bitaw, padayon ta, ha? So, ang punto mga igsoon, kung Christian na ka, na mga butang gid sa imong kinabuhi nga, hinay-hinay nimong biyaan og mawala sa imoa. Amen ha? Gasimba kaning simbahan na o asa ka gasimbahan sa One Way Disciple Church baka kini dili pwede nga magsigira kag simba nga walay babag-o sa imong kinabuhi. Kaya nga ng Bible man nga no one can see the kingdom of God unless he is born again. So kini born again igsoon makaingon na sila nga kini mga born again kay mga buutan gidamo ni sila mga way sala. Pero makasala na gani manginaway na dito ang mga tao. Born again man kani si pastor, born again man kani ni si Kiki. Ngano maingani pa man ni siya, maigo juga kay kinaka diri karon. Bitaw.
Mo nang ma-discourage ang mga Christian usahay kay pag born again na kuno ka, perfecto na kuno ka. So which is sayop siya. Kay kita nga mga nangalagad sa Ginoo, dili ko mutuo nga pag ma-Christian na ka o ma-born again ka, ditso kang kabag-o. Bisan kaning gawalin ani or kamo nga mga nagsimba, hinahina gid nang may mga sala nga atong tangtangon. So dili pasabot nga bag-o na tamo nang usahay manggod kini pagka-Christian lisod siya. Kay ang una-una sa mga tao perfect na kuno ta. Mo na nga bisan mamanana igsuon ato gipong paningkamutan uban sa grace sa Ginoo nga naagi hinahinay mabag-o sa ato og nay mga butang nga mawala sa atong kinabuhi mga igsuon. Amen. Mo na nga karon natay upat ka punto aron nga unsa man ning kinaiya sa mga bag-ong binuhat sa Ginoo. Andam na bang tanan? So una igsuon adunay bag-ong hari sa atong kinabuhi. Tanang mayong bag-ong hari. So kung Christian na ka igsuon, kung born again na ka, new creature na ka sa Ginoo, na naka Holy Spirit, mabag-ong imong kasing-kasing, mubiya nakasala mga lagad ka sa Ginoo. Syempre ang imong hari dili na ang imong kaugalingon, dili na pod ang imo angas, dili na ang sala, dili na ubang tao, kundi dili ang Ginoo na nga si Ginoong si Kristo. Kay gidawat mo si Kristo nga imong Ginoo og manluluwas, which means kung manluluwas siya ni makaluwas nimo, dili na tong si imong simbahan sa una. Dili gani ang simbahan karon unya, dili na pud tong mga ginasimba nimo sa una nga mga santos, kini silang San Pedro, silang Maria, San Guko nga. O dili na sila ang makaluwas nato. Dili na sila simbahon nimo, dili na kamo hawk nila, dili na kamo ngaji nila ngano man. Kay ba man ka nga si Kristo ray manluluwas nato. Og siya na pud atong Ginoo. Mayong kag siya atong Ginoo, siya nay hari sa atong kinabuhi mga igsoon. So dili na ka ma-addict sa bisyo, dili na ang imong kaugalingon may magbuot sa imoa. Di na pod usa man gud igsoon kaning pagka-Christian lagi tay mga gitawag nga Dios sa kinabuhi. Nakibaw naman ni sila. Nga kini mga Dios sa kinabuhi pwedeng imong bisyo. Kanang hari nimo sa una, di ka mabuhi kung way bisyo, di ka mabuhi kung way cellphone nimo, di ba? Mo ni mga usahay atong gipaka-Dios atong kinabuhi kaning social media, kaning kasikat na to, kadato na to, o pag-eskwela, usahay ang atong uyab, ang atong mga Diyos. Kanya usahay kaning partner sa kinabuhi. So, posible igsuon nga nangalagad ka sa Ginoo, di na ka mosimba nilang Maria, nilang mga santos kani adto, pero natay mga posibleng ginasimba lagi nga usahay atong mapulihan ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Mo na nga dili man siya sayo kaning simbahan na wa gyud gaingon nga kining demonic o satanic ning magduwa kag Mobile Legend, gani mga duwa bitaw. Demonic na ka kung ang imong buhok light color. Ay, sorry han. Mo si man ingana manggod. Nga, mura bag di nagka-Christian kung ingana ang imong color sa buhok. Depende po na nila kay ilaaman na pero sa aning simbahan na kung ang imong suot gisi-gisi ba na pero ay pod kay paabta nga dili na sampot ang gisi-gisi. No, lisod na nakayo na makita nimo mga private parts. So depende na nimo, wala kay stricto kay ning simbahan na, pero akong punto ba nga ayaw pod kayo pulihi ang imong relasyon sa Ginoo. Mabita na kun sa imong ginakalingawan kung dili na sala, pero tagaig tayo mang panahon ng Ginoo gyud. Ang imong relasyon sa Ginoo, Bible reading ka sa imong personal nga life, na kay pag-ampo, mo na labing importante. Kay basing unyag dasig kay kasimbahan sa mga tao, dasig kay ka pero sa tago na kay mga sala nga ginabuhat mo na dili gikalipay sa Ginoo. Amen. Kay kung unsay taas nga time nimo, mo na Dios sa imong kinabuhi. Mo nang salamat sa Ginoo bisag na kay gikalingawan sa imong kinabuhi, ayaw gid kalimti ang Ginoo. Mosimba gid ka. Mo na ini bag-ong tuig mga igsuon, dapat gid ang mosimba sa Ginoo nga naman siya ang importante mas tong kinabuhi. Mo na ang kanta gaawit ganina nga walay rason nga dili ka namo simbahon. Uwan man o na kay pangbati igsoon simbahon nato ang Ginoo. Amen. Kay sa Bible, aning 2 Corinthians gusto ni Paul nga pabiyaon sila sa ilang mga sala. Kay kaning sala mga igsoon ingon ang Bible Romans 6:23 ang bayad sa sala kamatayon. Nya kaning sweldo na tos kalibutan, nindot ni bisag gamay atong sweldo, at least maka-benefit ta, di ba? Bisag gamay imong sweldo di ba malipay ka pag ting sweldo na. Pero kaning sala mga igsoon, sweldoan kuno ka kay ang Bisaya sa wages kay sweldo man. So sa time nga magbuhat tag sala, sweldoan ka og kamatayon. Mo ni pinakapait sa sala igsoon kay ang sweldo mo gud sa kalibutan malipay ka, pero ang sweldo sa sala kamatayon. Mga bitanang pagsigi kag buhat og sala igsoon, kining ang imong
gugma, kalipay sa imong isikataw o gilabi na sa imong Ginoo mamatay gyud. Muna kabantay daghang sa mga tawo nga maluyan ang pagpangalagad sa Ginoo anuman, posible nga nay ginabuhat nga sala may nakapatay sa relasyon sa Ginoo mga igsoon. Unya kining sala pod ang pinaka-worst ani kamatayon gyud sa impierno. Ang padulungan pag ang tao maghari ang sala niya. Di ko mo judge sa mga tao nga nangamatay karon, pero daghan sa nangamatay dili sa ato ang ding dapita palangdaan nga na sila mga sakit, pero magbuhat pagid sila mga dili maayong binuhatan, mo na nangamatay sila, no? Kanang nabot kay sakit nga high blood, dayon sige kag kaog baboy unya, sige kag inom. Mabot nang nagamping unta ang Ginoo, pero nakay binuhatan nga motaas pa ta imong kinabuhi, pero sadto say na sila mga ginabuhat igsuon nga dili maayo, mo hinungdan nga makahatod dinas kamatayon. Manang salamat gani kay si Riyadin, namatay siya nga nagnay Kristos kinabuhi. Bahalag sakit ang iyang kamatayon, pero salamat sa Ginoo kay nalangit siya mga igsuon. Mabot na ang atong kinabuhi sa kalibutan, wala ko'y kasiguruhan. Daghang nangamatay diri nga sunod-sunod, pero salamat sa Ginoo kung mawala man og galing ta ang atong kinabuhi assured diha ni Kristo kay nakadawat ta sa atong Ginoong manluluwas nga mao si Jesus Christ. Amen. Moral ginamatyan tang tanan diri. Nagaiton mo din na sa likod. Tapos mahal sa ko na binay mo tapat Happy New Year. Walay namatay diri ha. Sa buta ka mura mong gutaog. Mura mong tani og dili mo mura ba og others. Nga tanan ako na. Ang sabor kun is pastor ba kailar ba miyani, kailar ba ni sinanamo. Ay mo kabalaka sila ra ko saban. Ginagmay rugod mo. Kay bisita bi mo namo na manghatag budud mo. Siyempre higugmaon mo namo. Sa may gusto ninyo niya, wine? Oh, saman. Red wine with tiny bubbles. Tuba ba sa Bisaya? Di sila mga tawa. Mura nag-uulon sila kayo ba? Okay, padayon ta. Sumuna nga diha sa Ginoo kung na kay bagong hari nga si Kristo, dapat mo repent na gid ka. Nay joke bitaw nga gingon nga kay giwalihan mo tong church member nga repent because the kingdom of God is at hand. Mo to nga bisita ang pastor sa ilang membro. Tiya siya kay gapintal ton yang membro. Kung gapintal magadiya, yung mga pastor repent. Abi niya pintalag repent, batong niya pasabot. Hindi na sila mga tawa sa mong joke ba? Hindi lang. Iba na mo na sila. Kung gusto ni Lord na mag-repent ta, meaning sa repent ka na mubiya ka sa itong mga sala. Kaning true repentance daw is, dili lang ka muhila kay nakitaan ka sa imong sayop or kanang silutan ka sa imong sayop. Kung dili mo repent ka, kanay gugma ka sa Ginoo. Amen? Hinaot igsuon kung nahigugma ta si Ginoo mo talikod kas mga sala dili tungod kay si pastor makita. Ako man si pastor tagay ta. Dili si pastor labi tong baso. Nya kay hinuman na mo tong baso nabuak. Nakabayad ninong ka. Amen. Napabangtanan. First point pa to. Ikadawang punto igsuon kung bako na kang binuhat kining aduna kay bag-ong direksyon agi sa bag-ong kinabuhi. Kani nga point nga akong gipangkuan karon mo ni ako nakatunan sa camp. Nakadungog naman ni sila. Ako lang i-relay sa inyo igsoon. Amen. So na kay bag-ong binuhat ta kasi Ginoo aduna kay bag-ong direksyon agi sa bag-ong kinabuhi. So kung Kristiyan na ta dapat ang atong direksyon para sa himaya sa Ginoo na gyud, dili na para nato o para sa uban. Amen. Kamining kuno sa baptism tanang nagpabaptize o tanang mapabaptize pa, mura kuno na siya wedding ring. Sa tanang gipangkasal na kang makarelate ni ani nga pag natay wedding ring, wala mo ko diri. Mo ni siya sign nga minyo na ka. Kundi pasabot gatangtangon ako ang wedding ring, di na ko minyo sa akong asawa. Pero mo na siya sign kung suko na ko ni siya, mo ni sign nga minyo na dis pastor pro. Basta di po uban ipatag bubot. Pag iba man ang uban kay post naman sa social media, lahi naman garon kay na may social media nga makaibaw sila nga minyo na kung tawhana. Ang point ko igsuon kung Christian na kadapat daad ding baptism sa imua. So nay nangutanan ako gahapon si Ate Grace nga taga Mansa nga pastor na baptism ni born again di ba? Nao sing explainan gyud niya kaning baptism sa Christian born again dili pasabot nga mapamember ka ning simbahan na. Dili po sa pasabot nga malangit ka kaysa ubang simbahan sakrament mo na siya usas mga pamagi kuno nga malangit ka. Mo na makapangutana ka kay daghang sila sacraments nga ginabuhat para maluwas unya inakamata pag ginimo pangadjian pero para maluwas. Dayon inagka kumakasala ka kung buhi pa ka magkumpisal ka para maluwas. Pangutana, daghan kay silang pamagi para maluwas pero wa di sure nga maluwas ang tao. Di ba?
munang sa Christianity mga igsoon ang baptism usa lang ka siya kasayon nga minyo na ka sa Ginoo. Kana bang public declaration man ni siya nga ang mga tao makita nimo nga kining tawhana inagtuslob niya sa tubig, iyang nang biyan ang niya mga sala, nagsaka niya bago na siyang binuhat sa Ginoo. Di pasabot nga perfect siya, pat iyang gi-promise tugot og uban sa grasya ni Lord, makinabuhi na siyang bagong binuhat diha sa Ginoo. Amen. Muna ipasabot igsuon nga say na ka nga ming surrender ka sa imong kinabuhi sa Dios nga Lord. Wa ko'y mahimo kung wala ka mo nang akong kinabuhi. Ug unsa imong ipabuhat sa ako akong buhaton kay iya namon ko nimo, minyo naman ta. Amen. So muna nga sign nga Kristiyan ka, tinuod na kang Kristiyan, ang pabaptize jud ka kay kanang timailan nga ming surrender nagigadiha sa Ginoo. Muna nga kung Kristiyan ta mga igsuon, ang tanan nimong gibuhat, direksyon nimo para makapahimaya gid sa Dios. Muna mga example kay hilig ko example gyud. Kining sa imong kaminyoon, nagninyo ba ka kay wa kay lingaw or miawat ka sa uban o naminyo ka kay para sa himaya sa Ginoo? Kaya sa akong asawa, namin ako mo siyang gipangutana sa mag-pastor's fight, badjug ka. Ako, pastor, madjug ko. Ngayon siya, nag-joke-joke sa gabi, kinagdamahay, lagi ko ron. Joke-joke, rabos niya gabi So, natin pagkasulti, ang among kaninyoon para sa himaya sa Ginoo gyud. A point na mo nga, mga lagad din mi sa Ginoo, dili, wala na minyo para lang kay kanang kaminyoon na jud ko, or lipay-lipay lang, para manganak lang ingana, awat-awat lang sa uban, kundili ang among goal, nga, kanang mag-serving duha ka uban ng Ginoo o niya, malipay ang Ginoo labaw sa tanan. Amon din mga panaglalis, igso na ingana, ang point is, among isettle ang among pag-away para mahimaya ang Ginoo. Di tungod kay mauwoming ang ubang tao makadungog sa among panag-away. Amen. So mo ni point nimo kung maminyo na ka, sa magsugod pang maminyo, sikik ay kiti. Nanarabano? Ay, sorry, sulti na ko. Ay, ato ako itong edit. So, ang goal ni mo nga, labaw sa tanan gyud mahimaya gid sa si Lord sa imong kinabuhi. Dili lang kay labapo, rapagil kayo siya, sayang. Ay, diyal men, nabadyo na ako. Pero ang labaw sa tanan nga, bahalag gwapo, bahalag, di kayo, bahalag dato, nga nagod. Basta kay mahimaya labaw si Lord, ganang kamong duha ng alagad sa Ginoo. Amen. Hindi pag-eskwela, dili lang kami eskwela kay trip-trip lang nimo or bugos kong papa, kundi kanang goal nimo nga mahimaya ang imong pamilya, makabawas kasi imong pamilya. Unya, labaw tanan may kanang mag-glorify si Lord. Manang kung eskwela ka paningkamot gibtuon. Dili kay sikap pangupya. Di man mahimaya si Lord ang sikap pangapi. Lord, ay kung ano sir, nakalimot jud ko Lord, naglingin ni mo ito na. Hallelujah. Na perfect jud ko, mo toy nakalimtan dun ako. So maningkamot ka kay nag-eskwela man ka. Amen. So kung na kay negosyo sa imong kinabuhi, manginabuhi ka na pangkonsumo nimo, imo yung i-offer sa Ginoo ang ikanapulo nimo kay himayaan nimo ang Ginoo man. Kung wa kay kwarta na kay humay, ihatag nimo diri sa Ginoo. Nay pagkaon silang aning simbahan, kabla ka makakaon mo gud yapon ka. Kumu-offer ka diri kinam kay iting fellowship para udto. Nga na raman nakasimple igsoon, magpagamit ka sa baluton sa Ginoo nga naman ang imong direksyon para naman sa Ginoo. Amen. Mga lagad ka musimba naka para gid sa Ginoo, di na ka makagad kung kinsa imong agdon. Manang pagpagamit ka sa Ginoo mga igsoon, kung na kay relasyon karon, na kay uyab karon, nga lagad ka sa Ginoo, imo jung goal nga imo siyang madala sa Ginoo kamong duha mga lagad sa Ginoo. Magpagamit mong duha sa Ginoo nga naman ang imong direksyon dili naman para sa imoa. Kaya kung di ka Christian, normal sa imoa nga bisan asa mo makita sa imong buhaton. Pero kung Christian na ka, ang inyong kalipay para nagid sa Ginoo. Amen? Si Pastor Rodnel, di ko magbuot o unsay inyong buhaton, manglaag mo dito, di mo mananggid na ako, okay ra sa ako Pero siguro nga ang inyong papangalaag, malipay labaw sa tanan ng Ginoo. No? Kung kamong duha maglaag mo, mas maayo public siya. Ay mo pagduwa, kamo ron duha, mag-jackstone mo, kamo ron sa inyong jackstone ta, dito sa kwarto, kay ayaw na nga na kay lingaw-lingaw, mulid na sa pagpakasala igsoon. Amen? Okay palagi mo? Ay mo kabalaka magkaon lagi mo glitson manok unya. Special mo kay manghatag mo na sa musimbahan. Why naging yung ipainom unda lagi? Expire nang. Okay, padayon ta ha.
So ikatulong punto mga igsoon, kung bago na kang binuhat adunay ginabuhat nga mga bag-ong disiplina. Mao na ni siya. So kung Kristiyan na kay mga buhaton igsoon nga di nimo ginabuhat sa una ug naman kay ginabuhat sa una nga dapat nimo nang undangan. So discipline is the key to change. Naman tay natay mga tagline no kada bagong tuig nga natay mga New Year's Revolution, mga New Year's Resurrection mo ba sa tuban or New Year's Resolution nga promise jud mamata na kung sa iyo nagka New Year. Di na jud kumalit sa simbahan nagka New Year. Ay kang isig, masakpan ka. Amigo, rong guta. Nagka New Year ka lang, samot tanaw ka sa leader bito pagka 31 o tanaw ka og kining Squid Game. Pagkaugma kay simba na, wala ka kasimba kay hihirot na mo tong 7 episodes sa Squid Game. Ang disiplina manggid ang pinaka-key sa kausaban gyud. Unsa man ning disiplina? Is doing what you don't like to achieve what you want. Mubuhat kas dili nimo ganahan para makuha nimo ang gusto nimo sa kinabuhi. Disiplina igsoon ang pinaka-key ana. Walay pulos ang New Year's resolution kung wala gid kay disiplina. Tanang mingon disiplina. At example, kung gusto ka may mong fit na may mga gymmers di dire. Di pwede nga, Lord, atong i-promise nga ma-physically fit gid ko, masiksi na ko pani Cartolina Gray. Gusto na ko maparihan ni Coco Martin nga himsog ka. Di pwedeng promise sa kataman, hindi ka mo go sa gym. So kani pagkato sa gym, naka-gym na mo ko. Kapoy gini kay likay kas mga dapat ni mong likayan unya. Pugos jud ka hatag kwarta o dayon. Kapoy gini mag-gym oy. Alsa kag mga bugat kayo nga makaingon gud ka nga unang adlaw nimo di na ko mag-gym oy. Kapoy man ni may mong sexy ug may mong takoglawas. Pero imong buhaton nga naman, gusto man imong ma-achieve ang imong gusto nga lawas. Nakasabot ang tanan. Napugkas healthy nga lawas karon bagyod dagkang kingkaon rong buwana. Domingo, December hangtod January kang kingkaon. Nga promise ka nga Lord, high blood ba ko Lord, di na ko kumukaw baboy. Di na ko mag-inom Lord kay basig ma-stroke og galit. So di mo na ma-achieve kung imo jong tangtangon ang disiplina sa imong kinabuhi. Imo jong likayan ang mga bawal nimo. Unya mo promise ka sa Ginoo, Lord, di na jud ko magbisyo karong tuiga, Lord. Nya kay dahang tentasyon man magbisyo ka og balik, di jud ka mahimo nga makalikay ka ana. Di na ka makasala, Lord. Disiplina jud kang mulikay ka sa mga pagpakasala. Kung struggle ka aning inom, mas maayo gud nga mulikay na kadaan. Kung ni mga manghagit nimo, mutsat nimo, di na nimo uso man as iPhone ron nga kana bitong long press lang nya makita nimo ayay tagay sila. Di lang nimo mayroon ka nga busy mo jud ko kay sorry jud kay oy busy kayo ko gandam migming guplot. Mana ko ka gandam jud mi og katong mga dessert mangita kag mga pamaagi dili man na siya pamakak nga makasala ka pamakak man ni para maiwas kas mga pagpakasala mga igso. Nakasabot ang tanan kung unsay huyang nimo kay bawo kang huyang kaning manglibak ka dali ka matintal pag may mga istorya mas may mulikay na lang kang ano man para di ka makasala. Amen. Kung gusto kang ma-honor, ngando jud ko ma-honor sa una. Sa Bible school jud ko na honor. Lagi. Ako ra man graduate. Bitaw sa una bitaw. Gaskwela ko high school, sira ko pangapi pagka-college na nako. Dagko na ko grado. Pero aning English, math og sa tilaing huyang ko na ha. Mga pira ko ana. Pero ang point ako, pag college na ko, sa first year ako sa UB, dagko ko grado, nakaplatuan ko. Na-proud ko sa kagalingon nga mo, pero sa nga muskwila, pangkot sa Bible School, naundang mo kong skwila sa criminology, pagka Bible School na nako, grabe ang grado eh. Ako na tingnautay. Proud ko lang mama, papa. Honor ko ma, ako rin graduate. Pero ang punto mga igsoon ba nga kana bitang kini deng maning ka gusto kang ma-honor sayo na digit sa pasana kay disiplina. May mga tao man gud nga dasa nila nga bright gid sila. Ani Kuya Jundel bitaw nga grabe kana brightan di malimtan nga mga Bernard nga ba. Mga Gio. Nagtawa si from sila. Kanang bisag career na sila gabasa maminaw lang sila silang kwan
na-stack knowledge dito ba, pero kami kay balik-balikon ba study nga na bitaw para lang makuha, pero ako nakatunan nga basta na kay disiplina lang jud, likalikas kas mga barkada kaayo or mga lingaw-lingaw, tuon ka, mauna mo gid ka di ay. Okay no. Bait mo gid bataa no. Kunya kung gusto ka mahimong kaya ako naminyo naman ko nga gusto ko Lord, promise na ko nga mahimo kong buotang partner sa akong asawa gid Lord. Anya na-realize na ko igsuon nga na ako'y mga likayan gyud nga mga kuan sa una ginabot ako sa una, like example, hilig man sa kog duwag basketball. Nya kay di naman ko duwag basketball kay niminyo naman ko ato ko cellphone nga duwa. Ana di ko na gani ko duwag basketball, grabe di bawalan di pong ko nimo ning cellphone. Nya kay need man sa attention. So ang akong buhaton gi-uninstall nako. Namingon siya nga wala kay duwa-duwa lagi. Muli ra ko niya ako motingog. Tabong bitaw mo duwa ko, di ko pa duwaon. Ako na pong install po nako. Taw-taw di na may mabuhat, daghang labunon, daghang ipuson. Sama ni. Matik. Buho dito. Uninstall na pod. So nakatunan ako igsoon nga pag unsa akong lingaw-lingaw, ako nang giyong putlon. Og namang gikoy mga duwa, magkasinamot di dapat. Mo tong puzzle-puzzle bitaw. Tong box, sa tatawag nga box? Ha? Black bus? Okay kami man do magkasinabot. Awat kay install nako. Puli-pulin do, masayop ka ako na pod. Tabanganin mi okay ni depet ana. Kung kato mga duwa nga hilig na nako, ana na kumuduwa kung siya ni moingon. Nang laag ni Kiki do basketball sa Bool. Dito lusot na. Pero og ingon siya nga ato tag panglaw kay nahan ko mo unwind. Mamay ganahan niya. Ganahan ko magubanta mag-jogging. Ana digod na ko bugot-butan ano man. Ingon nga partner dapat jud kong mo promise sa Ginoo nga ako jong tangtangon ako mga gikalingawan sa kinabuhi. Kay kaning babayi ra ba need sila og affection og time. Nana kay kuan. Gitbit na kay hint. Sakripisyo jud ni kay nara ba joy kailan na mo atos San Miguel nga ang iyang bana, ang iyang pares wag gud ming uli pag New Year. Pag New Year kay di una ang barkada tagi-tagay. Sumutong nga away sila gibundak sa iyang partner ang iyang cellphone. Sagit-sagit sagayo kay wa jud ming uli. Tungod atong giuna niya iyang barkada. Mo na nga kamo mga batan-on nga Christian ang inyo jong paningkamutan no nga unahon gud ninyong pamilya. Imo jong likayan imong mga barkada bahalag masuko sila nimo nga naman pamilyado naman ka. Amen. So padayon ta igsoon as Christian natay mga disiplina gid nga dapat mong likayan og buhaton. Mao ning Bible reading, prayer, fasting, simba na ka. So mo ning mga buhat gid nimo kaning basic na siya matod pa ni Reverend Beck. Mga basic siyang buhaton sa Christian pero dapat nimong buhaton kay Christian naman ka. So kung di ka tigbasag Bible sa una, di ka hilig mag-ampo, di ka hilig mag-fasting or musimba, imo na siyang buhaton gyud. Kay kaning pagpangalagad sa Ginoo dili man i-base sa pagbati. Nadyo panahon nga di mo fail mga lagad sa Ginoo, di ka mo fail makigrelasyon sa Ginoo pero imo nang buhaton nga naman Christian naman ta. Di ka dapat magagad sa uban, di man Bible reading lagi ni si Kuan. Si Jinjin. Basin lang ha ako ingon. Adi puko kay di pumpon si tiguan dili dapat inana dapat og unsay imo ang nasabtan sa Ginoo nga dapat kang mubuhat nimo ni imo nang buhaton kay pag sa judgment day dili man ni kaubanay ija man ni manglinya man ta sa Ginoo og tagantag reward sa Ginoo someday. Kini best in Bible reading. Na yangkay tagaan kag reward ato sa Ginoo na crown ni mo. Salamat kasi kog Bible reading. Tulo ka buwan na nako ng Genesis hangtod Revelation. Ana dito. So kani si atong sunod ni, sabi wala natawag nako. Si Hani tigtrapo sa kito grabe mga tawa. Tigtrapo sa simbahan. Grabe na reward rin ka sa Ginoo sa langit. Wa man kay na-honor karon pero po ingon nga di ka maningkamot. Pero ang point ako basa sa judgment day sa mga Christian mga igsuon na gid na sa rewarding. Mo ka na sa gistorane ni Kenneth og ni ang asawa gabi nga kini mga lagad kasi ginulisod gyud labi na magpastor ka ni panahon nga di na ko gunahan magpastor pero kana bitaw magistorane ning ang point bitaw nga kitang tanan lumalabay ra aning kalibutana amen
Muna nga nindot kayo ning sabi pa matapos imong kinabuhi, nakaplagan ka sa Ginoo nga faithful ka sa imong ginabuhat, ayaw kabalaka kay naay reward ni Lord someday sa ato. Kay kining reward nato sa kalibutan, malimtan raman ka og si Pastor Rodnel, muna kog si Stephen Curry nga naka-record kog pinaka most 3 points or naka-champion kog upat ka kuan. Mamatay na si Curry, mahinduman na siya pero wala na. Diri lang sa kalibutan pero sa langit di na gid mahinduman. Mabitan lang bisag si pana ng Hello Love Again nga artista si Katrina og si Kuan, dili man sila mga Kristiyano. Sikat na sila diri sa kalibutan pero tos langit kung di na sila Christian, pinakaubos na sila ato. Pero kita apsa na dit na si Kuan, si Alden Castino, apsa na niya. Kay sa matas Ginoo, kita nga mga Kristohanon bisag kita sikat ka sa kalibutan, pero kung sikat sila sa kalibutan na Christian bagid sila hangad kani Pilo Pascual. Awis Pilo sikat pa sa kalibutan niya dagkag reward sa langit. Ngano man nangalagad mo sa Ginoo si Manny Pacquiao, mga sikat man na sila po nangalagad sa Ginoo. Amen. Kuan nga igsuon kung unsa imong gikuan dapat faithful ka. Kita nga mga Christian go dapat manganino pag nay panahon ting hinlo aning simbahan, moingon og duguan mudong yo ka simbahan nga aning Sabado imong tagaag panahon ang Ginoo nga manghinlo ko sa simbahan. Kay gani sa Korea ang ilang tigilog CR mga CEO. Ingon silang pasuralin ako pag uli nila kay ko kadong siya nga lagi. Ingon sila nga ang tigilog CR, ang tigmak, mga tagiyag kumpanya. Kay sa mata sa Ginoo, sa spiritual sa kingdom, sa ministry sa Ginoo, dili manaingon nga kinsa ang pinaka-highest sa kalibutan. Kaysa sa ministry ang tanan gyud servant tanan sa Ginoo. Mana dili ka mag-ingon nga, uy, kuan ko sa amo ang barangay. Kuan ko kining tatagana tanod. Kapitan ko, di ko maghinlo ng simbahan na. Kapitan ko manglubo na ko pero sa ilang sa Korea, manguan gina sila kining muserve gina sila bahalag mamungay sila ngano man. Ilang pananaw silang kagulingon, ubos sila tubangan sa Ginoo. Gani sa simbahan ang pastor may pinaka-highest. Mao tanan ako diri kay highest ko bitaw. Pwede untang moingon ko nga panghilo mo diya kana mga bato pambalon na to niya si pastor sila silpon dito. Naman to pat snack sa tugaw. Pero sa servant sa Ginoo kitang tanan sulugoon man. Wanang bisag pastor ka, mo-serve jud ka, mangkuan ka sa simbahan nga naman, mga Kristiyan man tang tanan. Amen. Muna nga igsuon kung Kristiyan na ka imog yung kalikdan ang imong kalingawan nga mga lagad kas Ginoo. Napabang tanan, kung ikaw sa mutapag bik imong seryoso ra kayo og dagway na Happy New Year. Amen. So last na punto mahumanta adunay kauban nga bag-ong pamilya. Tanang maingon pamilya. So kung Christian na ka, pila imong pamilya? Duha na. Kaya nga naman, na kay pamilya sa inyo, na po kay pamilya sa simbahan. Kung Christian na ka, pila imong citizen? Duha na. Citizen ka sa kalibutan, na po kay citizenship sa langit. Ipa Christian na ka, tagalangit man ka, pero tiguang na nakatulo na kay ni senior. Tulo na yung citizen. Citizen kas kalibutan, senior citizen, citizen pakas langit. Kitagalangit man tamo, manguli man ta sa langit pohon. So ang punto mga igsoon, pag Christian na ka, na kay duhang pamilya, na kay pamilya simbahan, na po kay pamilya sa inyo. Mo nang diri simbahan, ang papa ninyo kinsa man, si Pastor Rodnel. Mama ninyo siya. Ngono si Chacha. Pwede po kinsa na lay mama dire. Ikaw o di lain. Nya mga anak mo na mo, bisag maguwang si Ate Bibi nako, anak mo nako kay naman spiritual father mo ko ninyo. Nay panahon nga mo building mo nako siguro, nay panahon nga di mo kauyo nako, ingana mo ng pamilya, di ba? Nga katawa na sila sa likod kay ngana mo ng pamilya, nay kasab-an sa papa, kay papa mo ko ninyo. Og di mo anak nako, ay mo pakasaba, pero anak mo nako pakasaba jud mo. Mo nang sa laon ingon tong usa ka church member, pastor abaya mi pastor ha. Ana sila nga naman, nakasabot sila nga mga anak sila sa Ginoo, naa sila kasing-kasing nga magpabadlong gid sa Ginoo. Amen. Mo na nga usa ka lawas ka sa Ginoo ang atong ulo si Kristo. Kunya usa ka dugo nga nagugas nato, usa ka Holy Spirit nga nagpuyo sa atong kasing-kasing. Mo na nga ingon ang Ephesians 4, atong ablihan ang Bible igsoon sa Ephesians chapter 4.
Hapit ako human, Ephesians chapter 4, verse 11 hangtod sa 13. So, Efeso na siya sa Bisaya. Ephesians chapter 4, verse 11, ingon ang pulong sa Ginoo. Ang mga gasa niya mao ang uban iyang gihimong mga apostoles. Manay gift nga gihatag si Lord sa atoa. Dili tanan makadawat og usa lang ka gift, imo tanan kun dili latay lain nga gift. Ang uban apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor ug ang uban mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok nga tawon sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Angad sa ni pastor. Ang uban na scripture sa Bible mga igsoon sa Romans chapter 12 makita nimo dito unsay mga gasa kuno nato. By the way, kining gasa dili nimo ni pwedeng nauban ng ibang church nga pangayuon kuno ning gasa pero sa Bible ihatag gid ni Lord ni nimo. Ang kada gasa dili pwede nga si Mark J na tanan niyang gift mo wali siya gitar pwede man ang enhance nimo pero dili pwede kuno tanang gasa na nimo na iban nga tigsangyaw na jay kanang the best ang tao ana nga aspect sa kinabuhi sama ni Kiki maayo man nimo kanta ni si Hana. Dili pareha, dili tanan maayo mo kanta, di ba? Ako, kibaw ko sa gitar, di po tanang kibaw mo gitar. Nya, nay mga magwawali, di po tanang kibaw mo wali. So, kada usa nay lain nga gift nga the best ka. Amen. Nauban pod, maayo mo drive motor. Bisag apiki kay maayo ko sila mo drive motor. Yan ang lisod kayo, kibaw sila. Nay ibang tao nga maayo kayo. Bisa lain nga aspect sa pang kinabuhi, gasa na sa Ginoo. Gani ang speak in tongues. Ingon ang Bible dili nimo na pangayoon og dili po tanan maka-speak in tongues, makakuan. Nga naman gasa man na siya. Si Lord kuno ang magbuot kung kinsay tagaan na niya. Amen. Mo na nga kung unsay gihatag ni Lord sa imo dawatan na i-enhance na para gamiton ka sa buluton sa Ginoo. Kay dili pwede mabot gid ang time nga dain na ang music team dire. Ako mo gidasig gyud nga mga church member dire. Usaya mo gud dire magkawala-wala mi dire pero akong gidasig ni sila nga magpagamit gid sa Ginoo sa gasa imo nang i-enhance imo nang i-develop imo nang pangitaon ang imong gasa asa kada best para unsa giningon ang pulong sa Ginoo para ang church kuno mo grow kana mingon mo grow kasi pastor tigwali na tigsangyaw ingon man diri lahi ang tigsangyaw lahi ang tigdasig kung the best nimo ning tigdasig na may mga tao pa ni Kim bitaw Kim Gaspar ba makita na ko niya nga siya ang tao nga na siya gip aning mudasig gid og tao kana kung kinsa iyang dasigon sa iyang kanon madala gid ba ug balik sa Ginoo may mga tao nga kining si kisa may mga tao basta kay lalay gasa ang mga tao gamitan na para ang church mo lambo dili para mo sikat ka dili para i-applause ka apan kining kana bitaw gamiton ka para ang church gyud mo grow unya mas mulig-on diha sa Ginoo. Amen. Gamiton nimo na igsuon mo grow mo serve ka magpasalamat ug manggamiton nimo para gyud sa ministry sa Ginoo. Aron lawas ni Kristo mulig-on og mupadayon. Gikinahanglan nato ang kada usa aron nga magpadayon ang ministry sa Ginoo. Munang kining ministry ako yung pagampo og giwali na ko niaging semana nga dapat mo grow gid ta as sa Christian. Dili na pwede si pastor magsige ingon nga ari ta simbahan manghinlo ta. Di na gid pwede. As sa Christian kung matured na ka, ikaw na mismo moingon nga ato ta simbahan ta manghinlo ta sakta ta bahalagwa silang pastor o ikaw na mismo moingon nga manimba ta dili pwede nga kanay mo chat ko ninyo nga manimba ta dasig lang na sa uban nga dili pag yun matured sa pagto pero ikaw kasabot na ka dili na pwedeng ikaw na pahinumduman nga mosimba ka dapat ikaw na mismo modong sa simbahan mosimba ko ngano man matured naman ko Christian naman ko amen nasuko na si as o mahuman na lang kita 2 Corinthians 5:15 last na verse, mahuman na kita. Kaya mapalit patagwain sa atong bisita. Hindi ba sila pwede bukid rice? Ano sa inyo man? Tag 5 mil nga bugas. Ato na paliton. Tubig nga gi-purify o ikanapo. Ato na paliton. May heater dire atong pabukaan ni kalima. Okay, 2 Corinthians 5:15. Ingon ang Bible, namatay siya si Kristo alang sa tanang mga tao aron ang mga buhi, tanang buhi mangano kamen.
Pag gamay mo to lima ra tununggan ako. Tanang buhi may amen. Okay, daghan ay dili na makinabuhi alang sa iyang kaugalingon kundili alang na kaniya nga namatay o gibanhaw tungod kanila. So ang punto mga igsoon nga si Kristo namatay dili para lang maluwas ta. Dili lang para mudong taglangit. Amen. Si Kristo namatay sa cross para pod nga ang tanan nga mga gipakamatyan niya kadi pa matamudong sa langit magkinabuhi kang para sa Ginoo. Dili pwede igsoon nga musimba lang ka kay kaning simbahan na makadug langit. Andot ni simbahan na kay makadug langit. Katong simbahan mo to kadi makadug langit. Andot ni simbahan na kani mga hinabang pwede ingana ba? Pero simba ka mga lagad ka sa Ginoo ngano man. Ipakamatyan ka sa Ginoo para maluwas ka, ikaduha para mo serve ka para sa Ginoo. Amen. Imong kinabuhi gamiton nimo para sa Ginoo. Ayaw ka balaka igsuon kay naay Holy Spirit nga mutabang sa atuwa. Unsay mga kakulangon nato atong i-pray sa Ginoo uban sa atong pagpakigrelasyon sa Ginoo tabangan kaniya. Amen. Akong yangyo ang tanan sa pagduko sa ulo yung sa mga mata. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo Lord sa imong mga mensahe nga imong